Padayong nangandam karon ang kapulisan ug mga magtutudlo sa dakbayan sa Mandaue alang sa nagsingabot nga barangay elections. King Perez, Suginlimi. Nahuman na sa kapulisan sa dakbayan sa Mandaue ang ilang security plan alang sa umaabot nga pinili ay sa barangay. Dunay kapin sa 400 ka mga PNP personnel nga mumonitor sa eleksyon. Wa sab sila'y na-identify nga election hotspot sama sa miaging midterm election. Sukad nagsugod ang election period, tulo pa lang ka mga insidente sa pag-violate sa gun ban ang natala sa kapulisan sa Mandaue. We are monitoring especially kung mahumana ang filing of candidacy. Kaya diha na gyud magsugod ang kung mailhan o kinsay mo kandidato, diha na sa magkagrupo-grupo. Kung kasagaran ba sa barangay election, murag personal kay ang pagdagan ba murag naagi makapainit. Laing sulbaron pa ang kakuwang sasakyanan alang sa pag-escort sa pulisan. There are 27 polling centers na ay mga election supervisors, mga election tellers nga eskortan magdalag paraphernalia. Di na ito maprovide ang tanang pulis o motorcycle. Na ibang pulis nga mugamit o personal motorcycle. So probably mugamit ko sila ilang gasolina. So muna usas among gustong pangitaan ng tawag solusyon kung asa magikan niya ang ilang gasolina. Bisan og andam na mga tunghaan og magtutudlo, gikinahanglan pa ang dugang electrical connection sa mga lawak sa ringan. Sa kapin 500 ka presinto, dunay dulan sa kalibog 700 ka mga staff gikan sa DepEd Mandaue. Wa sab mabalaka ang DepEd Mandaue nga moboykot ang mga magtutudlo subay sa panawagan sa mga sakop sa Alliance of Concerned Teachers. Dili nga ingon nga wala gibaliwala, but we are assured that our teachers are there to serve during the election on October 28. King Perez, News 5. Human maparot sa 5 kasagunson nga eleksyon nga iyang giapilan, nakagordo si JVR de los Reyes niadtong miaging Mayo. Iyang giparot ang usa sa labing bitiranong politiko din sa Sugbo, si kanhi kongresista Eddie Gullias pagkamayor sa Talisay. Si JVR ni marka sa iyang usa ka gatos ka adlaw isip mayor sa dakbayan sa Talisay nining si Manaha. Unsa ka ang iyang nahimo? King Perez, Suginlimi. Giangko ni JVR nga naglisod siya ni atong unang mga adlaw sa paglingkod isip mayor sa syudad sa Talisay. Iyang sekreto aron mabuhat niyang sakto ang mga gimbuhaton isip mayor mao ang makanunayong pangaliya sa Ginoo. Dakong hagit sa iyang administrasyon mao ang pag-angal sa 60 ka mga TAV kung teacher aid volunteers nga taktakunon. Nasayran nga gi-extend ni JVR hangtod Disyembre ang mga kontrata sa mga TAV bisan og nanubra na magtutudlo sa dakbayan. Sud sa iyang usa ka gatos ka adlaw isip mayor, doon na siya'y 30 ka mga major achievements matud niya. Kini naglakip sa usa ka indigent pharmacy, paghatag og free burial assistance, 4 ka ambulansya, 2 ka patrol cars ug 2 ka garbage trucks. Daloy sa Ginoo, daghan ng taon pud ako ang patigayo niya pagsaad ngadto sa mga katabangan atong mga Talisay. Gibutyag sab niini nga napakya siya sa pagbuhat sa usa sa iyang mga plano. Kini ang paghimo sa syudad isip usa ka tourist destination. Ang plano unta niya, wa gyud sa baryanan sa Gistabos. Dugang paniini nga nagplano sab siyang butangan og zipline o cable car ang mga kabukiran sa Talisay. Dili tanan Talisay nun susama og paglantaw bahin sa plano ni JVR nga maghimo og libreng swimming pool diri sa dakbayan sa Talisay. Apan nagkahiusa sila nga anay labing mga importante nga proyekto nga angay atimanon gawas sa swimming pool. Swimming pool day importante ron, kana tang importante gyud dili lang sa nang swimming pool para unsam lang swimming pool. Ang pagbago sa atong palengke o mahimo unta atong drainage ninduto naron ang atong dumudoong malipayon matanya limpyo kay atong palengke. Daghang way mga trabaho, tagaantang mga trabaho. King Perez, News 5. Usa ka opisyal sa Comelec sa Sugbo ug ang gobernador sa Lalawigan gusto sa sugyot
nga mag-umol og Youth Development Council isip hulip sa sangguniang kabataan. Ryan Sorote, Sugin Limi. Dugay nang gisaway sa Commission on Elections ang giingong korap nga sistema sa sangguniang kabataan. Nahimong personal nga kampanya ni COMELEC Cebu Province Election Officer Attorney Ferdinand Guhilde nga ibasura sa hingpit ang SK. Karon nga temporaryong giwagtang ang SK. Ang pag-umol sa mga Youth Development Councils ang nakit-ang solusyon aron mapadayon ang representasyon sa kabatanunan sa gobyerno. It sounds like a good idea provided na dili siya SK by another name. Pero kung para lang sa ilang holistic development as a youth sector, wala tayo problema. Mahinungdayon nga sabkuno nga tangtangon ang kwarta sa iumol nga youth councils aron malikayan ang korupsyon sa kabatanunan. Kinahanglan usab ibalik sa mga kabatanunan ang spirit of volunteerism diha sa ilang pagpangalagad. Usa ka ordinansa ang anakaron sa Hunta Probinsyal alang sa pag-umol og mga youth council sa lalawigan. Suportado kini sa gobernador. I think may pasara man ang first reading tingali, so it's due for second reading. Of course, you support that one. Ryan Sorote, News 5. Nasagmuyo si Cebu City Mayor Michael Rama sa tulo ka mga BHW kun barangay health worker sa barangay Pasil nga miatubang sa konsiyo kagahapon atol sa usa ka public hearing aron ireklamo ang wala na pagrenyo sa ilang mga kontrata. Kahinumduman nga gibutyag sa usa sa mga BHW nga gipatawag sila ni kanhi konsyal ug karon executive assistant to the mayor Jose Dalos III aron pangutanon kung nganong nag-apil-apil sila sa pagpangampanya alang sa BOPK niadtong miaging midterm elections. Giangko ni Dalos nga ang ilang pakiglambigit sa politika mao gyud ang rason kung nganong iyang girekomendar ang ilang non-renewal. Apan matud ni Rama, wala unta mo diretso sa konsiyo ang tulo ug suway unta silang midagop kaniya aron mangayog konsiderasyon. Dugang pa sa mayor nga dili unta angay ipaabot sa City Council ang maong isyu. Disenchanted, things like that has to end up in the council. When things like that should have been brought to the attention of the executive. And the executive will have all the avenues to handle it. Usa ka panimay sa barangay Kalunasan nasunog ganihang buntag. Julie Tainar, Sugin Limi. Wa damhan ni Lorenzo Fernandez nga ang iyang gipundar nga panimay sud sa pila ka tuig, masunog lang og 7 ka minutos ganihang alas 10:45 sa buntag. Nagtanaw-tanaw lang og TV si Lorenzo dihang miulbo ang sunog sa lawak sa iyang anak nga nahimutang sa ikaduhang andana. Why ni puto ang akong na kunan ako na bata lati nga ni sakit na nga sunog kuno sa taas kwarto sa bata. Moto pagsakan ako di naman tabang. Grabe naman di ko kwarto naman siga. Nagtuo si Lorenzo nga dunay wa na ibot nga appliances o cellphone sa lawak sa iyang anak dihang milakaw kini aron mo trabaho. Nakagawas ang tanan niyang anak dihang midako ang kayo. Naglisod ang kabomberohan sa pagsud sa lugar tungod sa kaunyadan. So moto galisod mi sa agianan kay kuan ay barbed wire mo nang kuan amo pong gipangputol ang barbed wire pero nakapenetrate man dayon ta paspas man ko nang Julie Tainar, News 5. Laing sunog ang miigo karon lang hapon sa Sitio Zay sa barangay Tejero ning Dakbayan sa Subo, usa ang napaso. Usa ka panimay ang naugdaw nga gipanag-iya ni Prima Cantillas. Nadawat ng alarma sa kabomberohan ganiyang alas 4 ug nakontrolar sud sa 15 minutos. Gipaubos kini sa first alarm din miresponde ang kapinsan na po ka fire trucks. Sa investigasyon sa kabomberohan nagsugod ang kayo sa sala sa second floor nga giabangan ni Juanito Escorial. Usa ka JR Merca ang nakaangkon og paso. Gibana-bana sa 50,000 pesos ang danyos.